Ako si Rico, ginaingon. Pasaylo ako nga dili ko magpakasal nimo. Kay wa ko'y gusto nimo bisan gamay. Kung may hitabo man atong duha, ang tanan imong kagustuhan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Bayan, kasporting na ko ni Munak. Mamisita ka na ni Erna. Uy, di taon si Erna ang pamisitahan ko pa, uy. Okay, gusto anong babayhan na? Si Katrina ang akong pamisitahan pa. Dili, bastil ka man kaan ang bayan, ha? Oo pa. Apang di ko muhunong og pamisita niya, hangtod iya kong sugton. Ay, pastila ni Munak. Naay Erna nga nagpaabot lang nimo nga imong birhan. Dili ka. Kalamian ang Erna na, dong. Ibo mong gani ko anong bayan, ha? Susugot na na ako ay. Nga bisig idaran ko parihan ako, no? Birhan ko na. Oh, distingi siya panguya pa. Basta, wa ko'y gusto anang babayhana. Wa yun palando. Hinaot po untang nga. Sugto na ko ron Katrina da. Mahal ko siya. Busa, di ko siya hunungan samtang dalaga pa siya. Dulo na ko silang bahay. Sugto gani ko ron Katrina. Pakaslan ko dayon siya sa labing madali. Unsa? Gisugot na ni Mus Lucas? Umana ka niya mahilapti? Iya na ka ng gilikayan? O Rico, ang ako na dayang lawas ang iyang giapas. Salbahis kaayo. Kauyab day mo? Mas alang. Wa pa'y buwan nagisugot ako siya. Iya day kong gilaptan. Pero ang salbahis, wala siya gusto na ako. Ako na rin nakagusto niya. Ay na maghilak. Ayaw ikagool ang nahitabo ni mo. Sugta ko. Ano maangkon mo ang kalipay. Nya, umang ko'y gusto ni mo, Rico. Nya, kung sugton sa taka, basig, igo na sa ko ni mong tilawan. Nya, di naman kuputli nga pagkababae, pi. Mahal ko kayo ikaw. Dili ko iksapayan. Kung dili ako ang nakauna ni mo. Ug aron kamutuo, nga wa ko mamakak. Sugta ko. Sige na, day Katrina. Pero basta, ayaw kong binuangi. Basta kay misulti na gyud ko nimo nga di ako virgin. Sige, ninghi kayo na dawaton ako imong kukma. Gisugutan na ka, Rico. Salamat, day. Daghang salamat. Salamat kaayo. Nilando sad, uy. Dito ang kumusugot ni mo, uy. Tiguang naman ka, noy. Ang imong anak ang akong nagustuhan, o dili ikaw. Yatubang talang ka kay maikog man ko nga mo balibad kay amahan ko kang Rico good. Pero, dito ang kumanguyab og tiguang, noy, uy. Uy, dili tawag ko tiguang dayo. Idaran lang. Testingin ko, sugot oh. Unya, mag-data. Unya, mo check-in ta og motel. Di ba pa? Makaingon ka nga, tulid pa manis panahon. Din anak man yun ang mga tiguang, noy. Habugiro man yun na. Pero una-una na lang nagdakuan na. Istorya rayayo. Testingin lagi ko. Sugot, sige. Sige na, Irna. Di ba pirat-pirat ang mata mo? May igos ko, Sige. Sige na, Day. Sugta ko, Day. Noy, pauli na lang, uy. Nga palihog kong iyong Rico, noy, ha. Nga dili na gyud ko, muhunong hangtod nga magkauyab mi. Siya gyud ang akong gusto, noy. Gusto ko nga magkauyab mi. Kay nahigog ma ako niya. Wala lagi gusto ni mga akong anak, Day. Ako na sugta, kay pareha naman mi. Pareha mi dugo. Amahan ba ako niya? Sige na, Day. Sugta ko, Day, Irna. Uli na lang dito, noy, ikaw. Ay. Kiang naman gani ka. Unya, mga bisyon pagit kang makauyab og batanon. Pauli na lang, noy, uy. Sige na kay matuog na ko. Ay, pastilan ni mo, Erna.
Kung si Rico palang unta to'y gisugot mo, dili ka unta masakitan sa gibuhat atong salbahis mong uyab. Nagbasol bitaw ko. Ganong nagpadapa ko sa kong gibati na itong tawhana, ma. Nya, nahibaw na si Rico nga di naka-virgin. Ha? Pasig ma-discourage na kung masayod siya nga dili siya mo'y nakauna nimo. Oh, sawa pa na ako siya sukta. Ako man siyang gisultihan. Kung di ba ni egsapayan nga, di na ko virgin. Wa man kuno, okay ra man kuno, kanya gugma man kuno siya nako. Pero anak, pagandami lang unya ang mahitabo sa umaabot nga adlaw. Nga human ka unya mahilabti ni Rico, bubiya siya nimo, o di ka diya pakaslan. Ma, Mauna, base gusto na lang usab unya siyang mutilaw nimo, busa angay mo kining bangandaman. ang tinuod bitaw, ma. Mura pa yung nakaton ako sa pagmahal niya. Karon pa kumipati ni ini nga to niya, ma. Pues, pagandami ang umaabot ka mahitabo, nga iyak ang biyaan human kanya makuha. Pangandami gyud na, Erna. Mao ba, Palando? Gibasted ka ni Erna? Oh, sus. Dili ko na siya ganahanap tiguang. Akong kainan nga makahimo pa ko. Pero ikaw yung kuno yung gusto eh. Sa mabayahan na eh. Samot nga, dili ko manguyab niya. Kay gisugot na ko ni Katrina pa. Ikaw ba, Rico? Ganahan siya ka anang Katrina, no? Gikuan naman siya, gibuga naman ka na siya ni itong una ng uyab. Ganahan pa ka na? Ha? Oo pa. Apan, mahal ko siya. Busa, bahala na og dili siya putli nga akong makuha. Ang importante pa nga, nahigugma ko niya. Bugo gini mo eh. Kana si Ernang uyab ba? Kay klaro kay na nga pikot pa ng iyahag. Badong sa ubos. Virgin pa kay na. Unsa ka ba? Saba diya pa ay. Oh. Mag-unsa man ang virgin nga wako'y gusto. Basta mauna to ba? Si Katrina gi gusto nako. Bida gini mo eh. Nagsalig man lang ka nga. Dako kag taas ng imo. Unsa ba ka eh. Kananos Katrina, kung igo-igo lang gidakon sa naka-virgin niya, iyaya gyapon na sa imo, kung maigo na. Nala, sige. Si Katrina mangyud kay imong gusto, bahala ka diya, eh. Uy! Obi na ko 15 kalit kami tunga nga mi alis akong agianan. Ikaw mo ginaber na. Erna ko, Rico. Erna. Unsa man kabayot ka? Bayot. Ngano ka diha? Kalit ka man lang. Di ko bayot oy. Pwes, kung dili ka bayot, kuyog na ko sa amo. Huh? Ako rin mong usaron sa amo. Tanan na. Ikaw ba? Hagitong gigunin mo ha? Sige! Mong ka gusto ni mo, ay tanada. Mato di gaw Erna, no? Ikaw ko ni ka Virginia, busa. Ay sa iti kaye, ha? Pakasli ako igagaw, ha? Balito, ikaw sagyod nga wa ko'y gusto sa mong ikagaw. Siyang nang itagpaagi nga na'y mahitabo na mo. Ah, Gilikayan ko siya kay wa ko'y gusto niya bisan gamay. bye. Bisa na, naunsa man ka. Sangahan nga imo siyang nahilabtan, doon na kay tulubagon, ha? Naunsa kay. Kay tulubagon niya. Mga kasli gina akong gagaw, ha? Bayad ko. Kay kasabo ko, Balito. Wa ko'y gusto ni Erna. Ah, Gusto pa silo ako bay. Dili sa siya makakihan ako. oh, Kaya mo ko siya lugusa. very ko. Pakasli na si Erna, kay ikaw ngayon ka-virgin na. Nasugatan to ko na ako kanina eh. Nagtaki ang taong tuglakaw. Sa ka ba? Pakasli. Mahimo ba, Palando? Ayaw naghisguti ang nga ni Erna sa akong tubangan. Si Katrina ang akong gihigugma. Og mag-date gani miron? Og misugot siya nga manood mig motel pa. Tita, Lalam. ako pala sukto na ng Erna. Sa mga Ako kapay? tayo mapakasal niya. Ba di ay? Ay, atuon ko siya eh. Ha? Ako siya inon nga. Ako mapakasal niya. Atuon ko si Erna.
kita hunong ining tungod sa motel nga. Uday. Ano? Kay may sugot man ka nga mo check-in ta. Mo nga kung giingnan ang driver nga. Anita ihatod. To no. Ngog na to. Bye. Derang plate oh. Ano Pero rin? huy, mauna to ha. Di na ko virgin ha. Ay, okay ra lagi tay. Sige na. Manaw na yung taxi. Tano, day. Mura mag... Wa maunsa ang iyang gidakon sa babae niyo. Mura Maura gihapon. gihapon. Huot-huot gihapon. Tanawa ko nagbalik. Ang biya, kadit. Maura gihapon. Maura yun. Maura Hindi gihapon. padayon. Padayon. Layo oras kang Lucas eh. Grabe ka dako. Kataas. Murag kang... Tapi pa. Ako sa nihubod akong brief. Ha? Mahubod sa ako. Oh, bon. Samot ka dako gani hubo ka. Kalamian ni, niluta ni. Diba? Pati naman ko nataan. Dok, lami ni. Bisa, pati. Nga naman, agay ni. Pusing. Pusing kong nibog. Hinayang ko na sa pagkalit. Da. Kalami. Sige ba dayon? Kaya. Ring-ring mo. PXD. Nagdugo gihapon si Katrina bisan dili ako'y nakauna niya. Og siya gyud ang akong gipakaslan. Kay siya man akong gigugma. Perting hilak ni Erna sa adlaw nga kami gikasal. Mga kasama ang kaagi ni Rico, dinining tulumanon. What's the style? Perteng hilak style. Kini mong sumilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Ako si Freddy, giniingon, di ko gusto nga makasa sa akong asawa. Apan imo gid kong gipugosoy. Nakasa na hinuon ko. Muning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo makilimtan. Ay, nahuman na gid ako ayo ning tulo ka electric fan ug ceiling fan. Ako ni isoroy ron. Unya, pitunan sa nako og paningil si Helen ay sa akong pag-ayo sa iyang electric fan gahapon. Karon tigagisaan na ako ng bayad siya. Dong, Freddy? Dong! Oh, day Norma. Dong! Oh. Dong! Di ba may paninglunon pa man ka ni Helen ron sa electric fan nga imong giayo gahapon? Oo. Ako tong hapiton sa ila kay maningil ko. Ako biya tong hinaguan og maayo. Dawat raman sa kong pila ihatag niya nako ba? Wa man ko mubungat og presyo kay migo bayan ako yang bana nga si Tupper. Dong, marag dili patingali ni mo makabayad si Helen, uy. Ha? Kay si Tupper, wa na maulis ila. Uy. Tuan ako nung miuli sa gistaran sa iyang kabit. Agoy. Naibaon na di si Helen nga may kabit si Bay Tupper? Ibaw na tingali. Kay nga no, naibaw di ay ka nga nagbinuang og laing babae si Tupper. Oo, uy, agbay na siya nangabit ay. Nasakpa na gid siyang Helen di ay. Oh, huwag yung tingali masakpi sa akto nga nag-sex sila. Kaya kung nasakpan pa, doon naging mga matay. Kay tanaw ko anang Helen Rabano mo, patay yun ang bayana. Ay. Kunyan lang to na ako sa panilingon oy. Sige day. Ako nang isuroy ning mga naayon ako nga ceiling fan o electric fan ha. Basta masakpan talag bukod asa mo maglumlum mga salbahisa mo pati yun tagin mo. Helen! Abli ko na kay musod ko. Mag-istorya ko nimo. Ang imong anak nga nangabit mo ipagitaa pa. Kung asa sila maglumlum, moto sila ipagitaa. Ngayon ko na eh. Gusto na ko mag-isulti nimo. O magid ako masakpi nga nag-sex silang duha ba? Di raman ako nasakpan ang ilang pagchat-chat.
Wa man siya mahibaw nga naabot ako gikan sa merkado. Naligo man siya. Nahabilin iyang cellphone sa gawas. Ug ako nabasa ang tanan nga chat nila. Muto akong gitawgan ang babay. Niangkon man ang salbahis. Niangkon man ang babay nga may relasyon gyud sila ni Tuper. Oo, itong paggawas ni Tuper, may angkon lang gid siya. Opa, nibiya na yun siya. Niato na yun siya. Niato siya siyang kabit. Tuwa na dito. Salbahis kini nga anak ka. Kung sayo pa kunin ni iyang binuang, pag kunin ni putol sa sungay. Kinila ako ikasulti ni mo, Helen. Bisan anak ko pas Tuper. Pero kung masakpan ta sila, mutabang kog duot nilang duha, aron mapanlog sa bilangguan. Ay, salamat ining pagpalit ni mo sa siling pa na nga. Salamat sa bayad. Sige, arin ako. Thank you. Whew. Ay, salamat taon nga nahalinan yung taon ko. Ubay-ubay gid eh. Nahalin ako electric pan og ceiling fan. Karon mo adto ko sa ilang ilin bi. Pero di ko maningil. Mutaan na lang ko kung giunsa niya pagsakop si Bay Tuper nga may babae siya. Ay, daan ko nagiingnan si Bay Tuper nga putlo na niya ang iyang kabuang eh. Nawa, sakpa noon siya. Sorry kayo dahilin ha. Nawa yung kumsulti ni mo dahil nga may kabit si Bay Tuper. Di lang yung ko gusto ba nga mag-apil-apil ko sa inyong kagubot ba. Oo nga nagpaabot na lang yung ko ba nga ikaw yun ang makasakop niya. Bati na gyud akong naong, Freddy. Nga magkita mo ba siya laing babae? Ha? Uy, di man kabati dahilin oy. Kalami ra ni mo ah. Nga ang imong boobs, ang imong dughan. Dako kayo niya, utog pa kayo. Siksi pa kay ka, nindot kay kaglawas. Mo ni gusto na ako gani. Niya ang imong tubangan mo. Tanawin mo ang tubangan nimo ah. Na, kalami gini mo day. Mas lami pa mo gani ka sa akong asawa. Pero love na ako nga akong asawa. Di ko magpinarias ni Bay Tuper oy nga magabit oy. Salbahis kasi siya, uy. Nangabit man siya. Nga di man nung tatantong dako ang iya. Kalangkot kistanan. Sa sinugdanan, gusto ko nga pangitaon sa aron patyon. Uy, Pero nausab ako kunahuna. Di na ko mupatay sa mga taong hugaw ug kag. O kay iya magyugaw-hugawan ang iyang pagkabana mo bawas ko. Mangita sa kog laki nga akong kabiton. uy. Dahilin. O bitaw, buhaton ko kina. Basta doon na lang ko yung laki magustuhan o bahalag minyo ang laki basta makagusto ko, go. Day, kalma. Kalma lang. Kalma na unsa ka ba? Ayaw na di eh. Bad na. Dako kay nang sa day. Ayaw na buhat ta. Ang sa imong bana, ayaw tugbangi og laing sa. Mo ni sakto. Mao ba? Oh. Ayaw na Dili di. maayo nga tugbangan ko og laing sa ang binuhatan sa kumbana. Oh, dahilin. Mao na buhaton nimo. Dili ginamayo. Oh. Dahilin. Hoy. Hoy, nganong gitutukan mo kunin mo mayo. Wala. So, uy, day, nganong dahilin. Ang ako mugong atubangan na sa nang imong gitutukan og mayo day. Na. Day. Uy. Freddy. Ngano ka day? Nga ni samo ng pangisog ni day. Ingay mong gitutukan. Kuan Freddy bang akong utang nimo ba? Oh. Itong pag-ayo nimo sa electric fan. O pa man ko'y kwarta dili uy. Ha? Sugot ka nga. Bayran ta ka pinaagi sa kong pagkapapay. Ha? Hilin. Ayaw. Bad na. Migor ba kayo minituper nga imong bana? Ikaw man akong gusto nga himuon akong kabit. La- Okay ka? Unsa? Freddy? Hilin. Bailano. Oo, na. Gusto siyang paana ni mo. Klaro, na kaya na taong ginahan siya ni mo. Miyar pa ng hilin ba eh? Imagine ko, hilin miyaw. Tuon laway nimo. Huy,
kapatalubot ni mo. Mao ka to bito pero gaba na taon. Mao gyud. Baan man ta mingog amaw na Arbrans Bible. Mo ba? Biyaan man taon niya sili ng lami ba taon kaya na. Hanggaw bay, hanggaw na lang kana. Hanggaw tong tawhana. Ah. Kanahan lang, kanahan. Kanahan. Kaya naargya po sa Bible. Nagya po din. Kanahan. Kanahan kay tos bay tupir. Lami ng hilin niya ang asawa niya, gibiyaan niya, napay lawas, napay dugan sus. Pero abi niyo bay, bisa ganahan kay ko nang hilin bay, pero dili ko. Pinangga kay na ko ang asawa eh. Bisan usahay di siya mangimasa og akong anaon bay. Ha? Di na siya mahugas usahay. Anaon gyapon ako. Humot. Hindi na lang. Hindi Ay no lang comment. yung pag-electric pan, Ay, bay. Ay lang yung pag-electric pan. No comment na lang ko. No So comment. sa iso di mag-electric pan. Oh, Ingat naman. mo katag mang baho. Unsa mo kay? Maudi ay. Unsa ka? Naag mayo. Abi na ako sa lanangan tos kabo ng mao. Ay, ako bay. Ako ay manguyaban ng hilin, bay. Oh. Sus. Lubkon ko ng mayo. Ha? Mo ba? Basta masugot na ako, lubok! Oh, bailano. Unsa? Gitinuod gid ni itong gisulti di ay. Unya wa kasugtang hilin. Ay. Sa ganahan ko na kayo. Lupya ko na kayo ni Lupit. Tubangan ako na eh. Mao na diya. Lupya kayo. Paita no. Tinuod mo sa nabay. Nga lupya kay nga tubangan nimo tanaway. Hikap pa. Pero Hikap pa. Wa nay mahikap pa na. Ang lupya ko kana. Ang Ay. porbida. Abi niyo bay. No. Bitaw ako noon ko nga. Di na ko ni ako ah. Pero kanya akong tudlog dila bay. Tanawa akong tudlog. Sakiton niya akong tudlog. Tanawa, di puro to kayo. Ha? Tungod ni uric acid ay ako kayo ha. Grabe kini mo trabaho pa. Oo, lagi na lagi. Ang tudlo lagi dila lagi mo day gamiton lagi dayon kay di mo tagbo. Alam tilay may mo pinadji Ay. ba dayo nga to ah. Ko ako no, ako pa nimo. Order T-Rex. T-Rex. Ya kirig-kirig dayon. Hoy, ako pa nimo ba? Ang naman. Ay, ano gunong ipanguyab na silin bay. Balik ito dito. Pamisitahe ito. Bay, pero bay. Oh. Ikaw ko na bay. Ha? Unsay Ikaw ako? ko na yung Unsay ako? gusto taon nga himuon yung kapit. Ha? Ikaw may pre. Oh, bailano. Oh, dinhi kaniya silin ug padtuon ko kay mubayad sa siyang utang nako. Uy, dong. Ato, uy. May kwarta na tingali to. Kuha atong bayad, ha? Uday norma. Ato na ko siya ron. Maligo sa kuday kay nanimaho ang singot ay. Hamos kayong pamati na ako sa akong lawas ba. Time pa, uy. Basta makaligo ra ba ka, no? Mutukar din ang gana ni mo sex, dong. Ha? Palibad ra ba ko kay gikan kong nang laba. Wa pa ko'y kaligo. Nanimaho pa kong anso dire. Ahak ning asawa na ko eh. Lami na unta kay Jirjir da pero balibad mandaan. Nandili siya. Kaya wa pa siya ligo. Ay, dool na hindi ko sa bahay ng hilin day. Hala, siya man ang nagbarugdaan sa ilang pultahan oh. Gikamay ko na eh. Kita din ako eh. Doon na gitingali ni si kwarta nga ibayad sa yung utang na ko da. Hilin, suod ko ha. Uy, Hilin. Lo, nagkubo na magugag sinina sa imong... Nagkubo na magugag diha sa kuha tubangan. Noon sa magaday. Wapag ikaw nagbra. Nagpantir ka. Lamian ni magdugan eh. Utog pa kayo. Dili kay ako rang boobs mo ilami oy. Ha? Kinisad ay. Lami sad kay. Uy, day. Ala, nagyubo mo guna ni mo yung pantir eh. Uy, sana ni, uy. Bugduha ko da ng imong ubos day. Kining Hilin. Kining balik lang sining na day. Ang akong giani day kay maningil ram ko sa imong utang nako day bayad sa pag-ayo nako sa imong electric fan day. Kini mo Pag-ilis, akong day. ibayad nimo, kini akong lawas. Hello? Kini pa. Uy, ay kugak sa day. Day, suma. Ay, day, kadit day. Suma ning gikalitan mo kuning nanghawak magaday. Ay, tao day, day. Day, ang bayad sa electric fan day. Dili Umutan kani ko, day. lagi kay bago kong ligo, wa pa ko kaihi. Usa? Tanas Katrina, magigda ta tanadayan frete dali. Usa? Oh,
Lamian mo mo dagtila Lami mo kay ka day. Lami, kataas mo tila Lami ni mo day. Bayad naman tato sa pag-ayo ng electric fan day pero mas kanil lami ni. Kataskig sa imo, kalami. Murag kang Jay Badayos. Jim. Kinsa man na day. Singalungon ko ni. Ayaw day. Ayaw. Kanyot lang day. Lami, ano mo day. Linudahan ay. Lami, kalami ni mo matukog day. Sige na, uy, kay tuskit na kayo, dali-dali. Magagbanakon day. Tuskin na. Galmi. Basta taday. Pero ako. Talikod ako, Sige. dara, Ikwa na gina. Agay kalami. Agay kalami. Paday. Ay, Tumoy hindi pa to. ito, uy. Tumoy pa. Gini. Kalami. Kalami. Lami, ani mo day. Kukuchinan ko usapan. Ready? Ready? Ilin na. DXDM. May netabo ginamon ni Helen na tong higayuna eh. Wa na ipit gyud ko. Og nagkarelasyon gyud ming duha. Nakapangabit gyud ko. Og nangkamot na lang gyud ko nga dili ko masakpan sa mga asawa.